ang organisasyon, maayo ang dagan, basta ang mga opisyal, mga utukan. Pero sa iglesia, ang gikinahanglan fellowship. Pakikambitay. Aron walay mapasidunggan, wa po'y matamay. Tanan nga kalampusan, ato tanan. Usa kinahanglan gyud nga dunay tamis ng pakikambitay sa lokal man, sa cluster man, bansayon gyud sa mga igsuon ang maayong pakikambitay para hanay. Kaya ang iglesia tinuod man nga dili organisasyon pero organized man. Dili pwedeng kalanrakas lang pod. Isig sulpot lang ta nga dili mahanay. Pananglit karon dita magfellowship kitang tanan adto na ta kaabuhan magtapong. Di wa ka ta magsabot. Or kita bang tanan dinhi na lang gyud kay manggilong slip na ta kay mong mensahe ta tanan. Wa na po'y maglungag. Di